27 anyos nga lalaki nga taga-Dakbayan sa Talisay, kumpirmadong namatay tungod sa leptospirosis resulta sa bagyong Tinog. Ang nakalas, usa sa 23 ka mga kaso sa leptospirosis nga natala sa Integrated Provincial Health Office sa lalawigan sa Sugbo. Ano ang report ni Alan Domingo? Napildi sa leptospirosis. Kini ang paghulagway ni Berna Sangilan, dihang gisudong niya ang haya siyang partner nga si Jerwin Carl Abiliana, 27 anyos, sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay. Matod ni Berna nga gihilantan ang iyang partner Nobyembre 13, kinsa gidala nila una sa hospital sa Minglanilla apan gibalhin sa pribadong tambalanan sa Cebu City. Baskog pa si Jerwin dihang gidala sa hospital apan dali kaayo nga nagdeteriorate ang iyang lawas tungod kay nakalamay na matod pas mga doktor ang leptospirosis nga miabot na sa iyahang kidney ug baga. Nobyembre 16 sa buntag, nabugtuan sa kinabuhi si Jerwin sulod sa tambalanan. Niyelo na ang iyang mata mga alas 5 sa hapon. Pagbuntag na pag alas 5 sa hapon, niyelo na iyang mata, niyelo na iyang lawas. Ni-advise na ang doktor nga mag-insert na dere og kuan kanang tube para sa dialysis. Mo nag-dialysis me until nga nasakad na mo siya sa ICU kay ang iyang heart rate kuan naman lang 100 to 110 naman lang ang iyang kuan. Mga alas 9 na gikuan na jud siya sir. Giingnan ako sa doktor nga ikaupat na ko nung tambal tong gihatag para mo pump ang iyang heart. Ikaunom ra kutob kung maabot na gikaunom dito bugto na yun si sir mo to pagkuan na bugto yun siya. Ang Talisay City usa sa gisanapan sa flash flood sa bagyong Tino ug wa kalikay nga nakaubog sa baha si Jerwin. Gitambagan matud pa kini sa iyang partner nga motumar og prophylaxis apan gibaliwa lang sa namatay. Usa sa pagmahay ni Berna nga wa niya pugsa si Jerwin pagpainom sa prophylaxis unta dili mapildi sa leptospirosis. So bagyong Tino sir, ang iyang mga side ari dyan mo puyo sa ari matulog sa balay. So siya manggod ang mahog nga kanang pinakamaguwang nga laki dere ba. So gipaningkamutan niya nga safety sila dire, di sila mauwanan. Ang kaning baha na mo dire sa Kansuhong ni awas na, niabot na dire. Kining sapa nga nimutang sa luyo sa ilahang balay mo ni ang niawas sa pag-igo sa bagyong Tino ug posible din himatud pa nakuha ang leptospirosis nga nikutlo sa kinabuhi ni Jerwin. Matod ni Dr. Elise Nicole Catalan, ang Capital Piso Health Consultant nga gipanglantawan ng daan nga karong panahon mutumaw ang mga kaso sa leptospirosis sanglit na sulod na sa incubation period. Busa hugot ang awhag ni Catalan sa mga tao nga muadto sa mga health center kadtong nakaubog sa baha aron mahatagan og prophylaxis batok sa leptospirosis. Ang katong symptoms, magawas na siya around this time, we're around day 13, 14 post-Tino, diba? Sumuod yun yung mga panahuna na mong sugod na gawas ang mga hilanat, trabads na sakit sa lawas. Nakita mo salig ani labi na kumuyelo na ang mata. So, mao ni atong bantayan nandiyo. So, we have the signs and symptoms man na kuan mo in the floodwaters, then definitely di ta maghuwat-huwat. Kay matambalan man ni. Nag-high alert naman ta a while back. So, mao ni siya. Sa 16 ka provincial hospital sa lalawigan sa Sugbo, adunay 5 ka kaso sa leptospirosis. Wapay labot din ang anaa sa ubang pribadong tambalanan. Base sa data sa IPHO nga gisumiter ngadto kang Catalan, adunay 23 ka kaso sa balatian sa lalawigan sa Sugbo. We really advocate for early detection. If you have these signs and symptoms, di magsalig kay it could progress quickly and matambalan pa man og monitor nato kay nag-umol na ang probinsya sa Sugbo og Task Force Leptospirosis isip pagpangandam kung daghan gyud ang takbuyan ini. Hugot ang ilang pakigalayon sa Department of Health aron maaksyonan dayon ang problema di lang sa prevention kundi na malita usab og tambal sa mga mataptan sa leptospirosis. Private hospitals, we sent out communications also na naasalay lepto pathway na if naagali person or patient exposed to floodwater, naanay kanina signs and symptoms, kuan high risk na jud, high alert na ta for this. Okay. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.